Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Busa akong anak, tanawa nga ikaw maluluyon sa imong kaigsuonan. Kung ikaw mubuhat sa tanan ni ining mga butang ikaw kaluy-an, ikaw makaangkon og matarong nga paghukom nga ipahiuli nga naha kanimo. Apan dili ba walay kaangayan nga ang makasasala magpabilin sa pagkauyamot? Ang talagsaong laraw sa kaluoy dili mapadangat gawas kon may himuon nga pag-ula. Busa ang Dios mismo muula sa iyang dugo alang sa mga sala sa kalibutan. Aron mudangat ang laraw sa kaluoy pagtagbaw sa gipangayo sa kaangayan. Nga ang Dios mamahimong usa ka hingpit, makiangayon nga Dios. Og maluluyon nga Dios, usab. Og ang pag-ula magdala sa pagkabanhaw sa patay, og ang pagkabanhaw sa patay magdala pagbalik sa mga tawo ngadto sa atubangan sa Dios. Og sila ipahiuli sa iyang atubangan. Aron hukman sumala sa ilang mga buhat, sumala sa balaod ug kaangayan. Ang kaangayan mo patuman sa tanang iyang gipangayo, og ang kaluoy mo angkon sa tanan nga iyang kaugalingon. Og ang tinuod nga mahinulsulon lamang ang maluwas. Ikaw nagtuo ba nga ang kaluoy mo hikaw sa kaangayan? Dili. Bisan usa ka tipik. Akong anak, ako nagtinguha nga ikaw dili mo tugot nga kini muhasol pa kanimo. Og himuan lang nga ang imong mga sala muhasol kanimo ni ana nga paghasol nga modala kanimo sa paghinulsol. O akong anak, ako nagtinguha nga ikaw dili mo limod sa kaangayan sa Dios. Ayaw sulaye sa pagpanalipod sa imong mga sala, pinaagi sa paglimod sa kaangayan sa Dios. Apan tuguti nga ang kaangayan sa Dios ug ang iyang kaluoy. Ug ang iyang pagkamainantuson adunay hingpit nga lunas sa imong kasing-kasing. Nga modala kanimo sa pagpaubos. Karon anak, ikaw gitawag sa Dios sa pagsangyaw sa pulong ngadto niini nga katawhan. Og karon lakaw, ipadayag ang pulong, dala ang kamatuoran og kaligdong. Nga ikaw makadala og mga kalag ngadto sa paghinulsol. Nga ang mahinungdanong laraw sa kaluoy makaangkon kanila. Hinaot nga ang Dios, muhatag kanimo. Sumala sa akong mga pulong.